Mga lagad kong batos-batos. Yes, boss. Makmak. Kajumar. Ayan. Pero gusto ko dali. Usa may ikalagad sa mga boss. Karong adlaw makigbagat akang Commander J. Ito adito kang Commander J. Ang ginaingon nato nga mapa kay dito nato malukit ang gold. Ay, gold di ay. Kana boss. Kanang bulgos, boss. Kanang Ay, bulgos. pagkilo naman ra. Gibulo bakla ka. Kilom ra dili gold. Gold sama mo nalipat lang ganito dali. Sunod mo ko Sige boss. Indam na to ang atong maarmas kibas ang busan ka ba? Yes sir. Boss. Boss. Oh, kumpleto man ta diri. Ang atong kampo dito ba? Kailangan ay makabantay dito. Kayan. Bantay ito atong kampo kay ang busong to dito. Tara. Yes boss. Padayon ta, padayon. Sila boss. Kaya? Oo boss. Sige. Yung bagat na dito. Boss. Commander ko, di ko boss. Ay, commander. Sorry. Yara ang mapa nga dugay na nimo ang gipangita. Atong tan-awon. Onin dana nga atong gibarugan karon no. Diri ta na sa buntod ta. Oo, mana boss. Subay ta pangari. Pag abot diri, dayon liko ta ngari. Oo. Ni ara diri ang bato. Nga tulo ka bato. Nga naa kuno diha ang gold na kabutang. Mo na giingon sa mapa. Daghang pa tayo ni gold diri sige. oh. Pero pwede ta ning himuon kini diri sa mga part 2, part 3, no? Pwede ta ning himuon oh. Sige, sige. Iya ka lang. Mo na diri. Kaysa Oh, di na ta maglangay pa kay arong kay mo ni part 1 diri. oh, arong di Nadre sa may tulo. Sige. Kakuan diri ha. O Sige, karon, sige. unsa man? Tara. Ito na lihokon. Liho ko na ta kay hapon na. Liho ko na to boss kay hapon na boss. Sige, boss. Ato subayan diri sa mapa. Sulod mo kuha sige. Ara diyo. Taro nga boss kasi masakit ta. Ay ka problema. Kay nasayod ko ni ani. Ang mo sa mapa muli ko. Liko kanan. Tulo ka bato. Yay! Nain na ta! Mao na ni! Yan na kinahanglan mapahan ni. Mao ni, ang giingon. Asa dia boss? Tulo ka bato. Puro sa akong nakita. Usad, duha, tulo, upat, lima ka bato. Pero di ni mao. Tulo. Palpak boss, palpak. Palpak ba? Salain. Nga amo Sila na sa lain. ni susi diri tong ni aging adlaw. Nakapermigas. Atong ukabon kuno kay mo nakabutang sa mapa dito, ukabon kuno ang bato. Kay mo Ay, maparon, boss. naawa na gisi na. Oy, waay pa. Asa ka ay napita ay. Murag na nakit Andra, boss. Murag Ha? na ako nakit Andra. Ana boss, waay pa lagi. Na ana, ako bibaya. Klaro kay boss. Klaro ka man kita. Kasi mong kamot, boss. Kay pag ukab na ko ani, waay. Hawaay mo kamot boss. Oh, hawaon ako. Oh, Agoy. Naaman di ay. nya. Unsa man ni Saon boss? ta man Naaman ron. di abi na ako guay ba. Ako magdala ni. Gold. Basta. Kanang gold nga ato nakuha karon. Kontake ko. Ha? Masunod sir. Ako'y nakahibaw Commander. asam baligyaan ana. Dapat gani ako'y magdaan na. Pero kay daghan imong tawhan. Sige, dadaan ninyo. Salamat. Lahat boss. Way sa payahan. Basta ang bayad. Ang bayad ha. Okay, Ibalik boss. ninyo. No problem about that. Ato sila ang busan. Ah. Kaya nagduda ko nga di gito ihatag sa gold. Okay, boss. Kaya akong pusin. Dugay na kayo nga kaboto. Yan sa mga Ato sila ang boss, boss. kabas yung baba. Ito mas ka ganina. Ina, braso. Sige na. Kaya ato sila ang buson. Mga lagad. Boss, balik ta sa atong kampo. Yes boss. Boss, yan na, boss. Atong patyon ang duha, boss. Oh, atyo na to boss para wa tay kabayan sa gold. Tay kabayan sa gold.
Patso. Oh, daghan na kay ta. Sakto na imong. Para Araw mo man ni medyo na to. oh para mahuman boss. Kay hapon na oh. Hapon na boss. Mga tubutas kasal. Oh, kasal. Sige, sige. Araw natin yung kontra. Ang Sige. TikTok pa niya boss. Ang TikTok ko niya boss. Ano boss? Sila to ni plaster taro. Kinahanglan na sa kondisyon. Di grabe na mga abog. Ay. Himintis palakos. Luma na mo gud. Pepsibing. Sige, tara plaster ta. Nagdulit ta kay. Baka na sila. Ikaw jaga pa sa lipod ka. Madaga. Kaya ako. Pasalipod po ko. Ini pasalip dyan. Hindi gini maduknan ba? Okay, plaster ta. Ayo Okay, na sila. Itik kabahin boss. Okay boss. Sunod. Hoy. Uy, baka boss. Ambus ni! Kumir. Dito ka. Palok up. Uy, boss. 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 Pati. Uy, pati. Sige na. Ano to ka? Tangin na. Boss. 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 Ano ini mo boss? Ano ini mo boss? Lapos boss. Lapos. Tas nyo kamot. Mga ito kaya go boss. Sibi kaya akong pusil boss. Aw, abi na pusil mo. Ay. Bus deh ha. Boss. Ikaw, tas mo kamot. Tas mo kamot. Ang tanik kalo. Bubay ka pupusil. Taas ng kamot. Hiloson! Hiloson ba? From ka bata. Abi na pusil mo. Di pwede. Ay, di ihatag. Good ha? Nung bagay dahil. Yihi. Shush. May yung pangita. Uy. Buhi patay pa. Sige rin. Kumandir lang patay. Kami buhi pa. Nakalikay ko. Uy, update. Update. Nakalikay na po ko. Tay update ni tawaran. Di niya no? Uy, sakit. Wala kay go. Bahala mo diha. Bahala mo diha. Mo apel pa bitaw go. Uy! Sa bandi nga. Bata pa man to. Lak pa noon. Nagnaab man. Hilason! What's up mga karaso? Shout out kay Leonard Rosalejos. Shout out sa inyo ha. Sa'yo, Lodi. Shout out kay Patrick Coibas from Bacolod. Shout out kay Baiji Pre. Oh. Benji Oswa Abihuela, shout out Yan, mo ha. shout out. Shout out. May ito. Shout out kay Mimix Maito. Shout out sa iyo. Out. Shout out kay JB Salinas Bihag. Shout out kay Esler Anthony. Don't forget to subscribe, like, share, comment, and bye-bye. Bye-bye.